In 300 meters, continue straight. Hi guys, for today's video kay mag-travel na pud mi. It's been a while guys nga wala ko'y buhat-buhat og video. Kay medyo na busy ang life guys. Karon kay murag na naman pud tay time so magbuhat na pud ta og video. Sa mga wa pa naka-subscribe, subscribe na mo kay para makita mo og Japan. Ako yumeru? So mama mo kanji yumenai desu. ここなら読めれるディーゼル機関車が。 Ito da, di zero kay pero ni. Kanya mong gilaagan guys, kay pwede daw ni mag-walking diri guys, pero wa naman ning lahos atong murag na bukid pa dito sa ibabaw, narami diri sa ubos. Diyan ay kabadyo po dira guys, kaso di na pwede sakjan, kani pwede nga fake nga kabadyo, di po na pwede sakjan. ママ、僕一人でやりたい。じゃあ最初は2人で。やだ。やだ。一人になって。一人になって。取られちゃったよ、ママ。ブランコ？そう。So, mao to ning hawa si mama kay namuli ang anak. Isa kadungog mo ato guys nga naitingog sa chinso. Na chinso dira guys, first time pud ko nakadungog og nag-chinso diri ka na magputol og kahoy ba. Unja nagdojan-dojan ko nuhay pud si papa ana, gipasagdan na siya guys kay para makarelax pud si Jaba. Unja kani kaming duha ang ni sakay, unja na problema si Jakay basin daw kuno maguba ang dojanan mong ni hawa si Jako na laman isa ang nabilin. Unja relax ko nuhay ta dira kay i-feel na ta ang moment, i-feel na ta ang kuan ba feelings nga nata sa nature kay para ma-refresh and ma-relax ang mind, body and soul bitaw. Basta na ako sa nature guys ba kay lami ka jahong pamati ana naman siguro ko'y lahing unggoy kay ma-relax man ko kung sa nature bitaw. Anyway guys, ang mga nature lovers ra ang makarelate ani nga feelings. Kanilang kabadyo guys kay murag pwede ni sagjan kung maglakaw mag-walking ato sa medyo ibabaw ba kay murag na may forest dito guys, murag nasay lugar nga pwede mag-walking ba kaso hapon namin ni ari diri. Diyan na pwedewaanan diri guys, kana ay kat mga made of wood, mga wood na dira guys, mga karaan na. Diyan nindot pud kay napalibutan og mga nature, mga kahoy, diyan refreshing kadyo ang view ana guys. Then ani day nga time guys nga pag-arena mo kay ang season kay autumn na, kabantay mo ana mga dahon nga nag-change na ang color na yellow, na orange, na red, na green. Kay autumn guys, basta autumn diri sa Japan nindot kadyo ng mga color sa mga dahon. 気をつけてね。できる。頑張れ。頑張れ、頑張れ。頑張れ。頑張れ、あかん。ナチュラルな滑り台だね。そうだね。大丈夫、大丈夫、パパ。頑張れ。インシュランス。頭から落ちちゃうよ。頭はやめて。ここは木いっぱいあるから木がなっちゃうよ。頭やめて。As you can see guys, gipsagdanan naman sa kiwan ha patabangin ni Papa kay para maning kamot si Jaba, pero si Papa kay nahadlok na si Jamo na nakabantay kay basin daw kuno matagak. Naturalだね。いいよ、遊んで。そうだね。大丈夫？これ子供だけパパ？これ子供だけ？大変なあかん。ゆらゆらするね。助けて。頑張れ。頑張れ。あ、すごいじゃん。できたね。Naiwaping diri guys, pero di daw ni makaon. Kani nga mga moments nga nani guys, mo ni dapat i-cherish nato as mama. Kaya ni kadakaan ni atong mga anak na nani siguro sila kaugalingang kalibutan aw itsapuira na ang mama. Pero siguro na nadji mga kaasaban guys, labi nagmudakon na nanay mga barkada karon kay wa pa man ni barkada sa si mama pa ang isang kaduha og si papa. Magdo my best po daw kuno ko guys ang gambate kay do your best mama. Okay. Like this. Wala jud may mga lingaw guys, da nakakita man mi aning duwaanan aw maglingaw-lingaw mig duwa-duwa ani. Sa naman mi bata aw feeling bata po ni jang mamagpapa diri.
In fairness, nalingaw pud ko guys, in at the same time kay banding moments na with Akio. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Akang toy to kuruwa yamete, abunay kara. Kuwayo. Chikai dake, koko no tokoro dake ne. Ani nga time guys, kay nagtaguan na mi. Si Akio ang taya mo nang sidya ang nag-countdown. Ayun, kotse da yo. Oh, kotse. Papa, abunay tokoro yamete ne. Daijoubu? Catch! Ang taguan na diri sa Japan guys, kay kung makitaan ka kay dapat i-touch ka. Unsa sa Akio kay nakita na siyang papa guys, kaso di ma-touch kay gisiradaan ang pultahan sa train. Nagpadakap na siya guys kay muli na daw mi. Kanais aning dojanan guys, ay murag di man ko ganahan muli pa kay ganahan pa ko magdojan-dojan ta diri sa kay hapon naman magabihan namin sa ladyo-ladyo pa ni Samoa. Kani guys kay second destination ni namo, train gihapon, karaan nga train sa mga train lover dira, sure ko ganahan mo ani, pero kung di mo ganahan og train, aw dir ni para enjoy. Sa mga ganahan og train, pud aw enjoy watching. こんな山のところにいたんだ。これ見たことないディーゼルだね、パパ。 Siguro sa una guys nagdagan ni karaan na kadyo di ba kabantay mo nga ang mga wood kay murag karaan na jud nga lata na ang uban. Unja diri sa sud guys kay nay mga picture murag about sa history ni ani nga train. Unja kay kanji man na guys wa ko kasabot ana, unja wa na lamang pug ko nagpa-explain na ni papa kay silang Akio na nagstorya. Silang duha na nagkasinabot, ako kasabot pero di pud ko magbagot-bot, diri ra ko magbagot-bot guys sa voice over ani nga video. 痛いですか？ Philippine des. 運転くれるな。運転してくれる？了解です。行きましょうか。Asa daw kuno ko ganahan mo adto aw mo tubag tag sa Pilipinas. I-drive daw kuno ko ni Japadong Pilipinas. Aw tara, let's go. Tiwa ni na. Gatang gatong, gatang gatong, gatang gatong. Unta lang jud ba pwede mag-train pa dong Pilipinas. Anyway, that's it for this video guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. See you on our next travel.